Tulo ka ilhanan nga tinuod nga pundok sa Dios. Number 1, bawal ang bisyo. Usa sa iya sa Dios maong nagabawal og mga daotang bisyo. Sama sa pagpanigarilyo, moinom og bino ug uban pang mga daotang bisyo. Kung sa usa ka pundok wala kini gibawal ang ing-ani nga mga bisyo, dili na iya sa Dios nga pundok kung dili iya sa yawa. Kaya ang pundok sa Dios nagatapok og nagahiusa sa pulong sa Dios ug dili sa pagtapok para sa pagtagay-tagay og ilimnong makahubog ug sa pagpanigarilyo ug sa paggamit sa mga droga. Iya kana sa yawa kay gibawal sa Dios ang paghubog-hubog. 1 Corinthians 6:10. Og aduna pay daghang mga bersikulo nga gibawal sa Dios ang mga daotang bisyo. Number 2, gamay nga pundok. Usa pud kini kadakong proof nga iya sa Dios ang gamay nga panon. 12:32. Ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon. Mao kini ang gisulti sa Dios. Ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon. Kay gikahimot-an sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Kumuingon ka nga ari ko kay mas daghan. Mas mudaog mi og kami ang tinuod kay daghan mi. Gusto ti kang pahibawon nga dili na iya sa Dios kay ang iya sa Dios gamayng panon. Pero ayaw ka balaka kay bisag naa ka sa daghan nga panon, usa ka nga giluwas sa Dios ug mutuo kaniya nga giluwas ka. Namatay siya sa cross para sa imong mga sala. Maapil ka sa gamayng panon kay usa ka nga nituo nga gipangamatyan ka sa Dios ug maora na ang makaluwas nimo si Ginoong Hesus lamang. Number 3, Ginoong Hesus lamang ang iwali ug wala na lain pa. Atong makita sa Biblia nga ang mga apostoles sa unang panahon, sila Paul, Peter, John, uban pang mga apostoles sa Ginoo. Makaingon ta nga pundok sila sa Dios kay wala sila laing giwali. Nga mao si Ginoong Hesus lamang namatay alang sa atong mga sala. Ug wala na sila nagwali nga simbaha si Maria, simbaha si bisan kinsa diha. Sila pagani niingon nga nganong niluhod man kanako nga dili man ko Dios barog diha. Gikan sa Acts nga libro hangtod mahuman ang pakli sa Biblia, wa tay laing madungog sa ilang mga baba kung dili si Ginoong Hesus lamang ang makaluwas kanimo. Gani na ang utana nila ni Paul. Makita na to sa Acts 16:30-31 ug iyang gidala sila sa gawas ug biingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako? Ug kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Bisan ikaw maminaw karon, ayaw ipalapos sa pikas dunggan kaya panahon sa pagbalik sa Ginoo dili na ko moingon og hapit na. Kay bisag unsa nang orasa, busa dawata na si Ginoong Hesus. Kung di ka motuo nga si Ginoong Hesus lamang ang kaluwasan, dili ka maluwas. Kay siya lamang ang kaluwasan, dili ka bag-o si mong kugalingon, di ka kausab. Kay an ato mga mayong buhat, trapo lamang sa tubangan sa Dios. Ayaw sa ligi mong kaugalingon, sa ligi ang Dios. Kay siya lamang ang makapabag-o kanimo ug makalimpyo sa tanang mga sala. To God be the glory.